Ayo. Noy, saryo? Noy? Sod lang, sod largo. May adlaw, Noy. Oh, unsa na ka maayo sa adlaw? Kape usok. Sa kanya man ang bahala. Up, up. Ayaw gistorbohan ang akong rasyon. Anak ka, Ay, Noy? naningog. Nakadungog karon. Na ay nagtabi ilawom sa mangga. Huh. Manana. Unsay problema nimo? Nalisa akong bukton, Noy. Problema na nimo. Maaray ra ka dire magdakag problema. Sa'yo, mga patamagal ano. Alisa, asam bukto na? Aw na aray bukton sa ubos. Noy, kani. Kani. Ay, di po na bukton. Abay kog bukto ni. Ang bukto na gid, bukton sa dene. Binog mao ning Pare makalakas kong paagod day. Kini? Nataga ka sa mangga no? Di, sad. Sa day. Taga ko sa gunuyan. Danghag ka. Ang tawag ka na day danghag. Kay bawo ka day. Ang ako ra ba yung gamit der day sa pagtambal nako. Wa kay hapas, Noy? Wala ni haplas-haplas. Kay kanang ako ra dila gamiton man. Pastilan. Ay, dili ra bukton, Noy. Bukton ra ba? Connection man na dire, connection o nakasaba nimo. Sa kasaba nimo natagak ang ako ang horem-horem. Kaya pasang matagak na siya. Apil na rin dapita. Unsa man ni maghinita? Kini. Hala. Hala. Di ba? Nindot kay paminahon. Nindot unta paminahon og kay pang bukton imong gihilot, Noy. Hala, oy. Kini. Na, humanan, Noy. Humanan ni, oy. Ayaw. Agkay, mapiang magkuanig sa mut, oy. Agkay. Oy, what's up, Noy? Wag kang na. Lain mo guri mong bala ko. Ito man mo akong bukton. Wala oy. Nya, okay na ni, Noy? Okay na. Ha? Way problema kay maulian na dito. Nya, unsa man ni? Kanang akong bayad, dagko tra? Idagko ta dito pasinulog dito sa simbahan o kuan ka kandila. Lagi-lagi man na. 114. Ay, manyakis man. Kaya man, wa pa man. Ako na. Lain may kapikat mo sa ang atong tiang og isang pulder. Lain may kapikapon. Uy, yakis man anong bala di ang na, eh. Nanay edad inday bro. Ayo. Humot. Ay, may Oy. adlaw noy, may adlaw. Murag asa man kaday, murag parmasi man imong atuon day. Ang akong ikatambag nimo day kay bawo ko ang problema. Palit ito vitamin C, E to Z. Nya ang pinakapuntahan ang vitamin C. Nya kanang ayaw na sigig tagay, ayaw na sigaw kanang mga junk foods. Nga na dili Noy, na ako vitamin C ngadto, nawa ko rig tagay pro junk foods no mo angkon ko ana pro. Di man kana akong problema. Kaya naman akong abaga dire ba sakit lagi kayo kinahanglan gid ni siya nga ipahilot jud. Naunsa naman mo? Garmin na ninyong mga pagkadanghaga man ninyong tanan. Katong una po ning ari nako diri, napiang sa diri. Pagkadanghag na ba ron ninyo? Natukuran mo na sa kong kanang bana gud ari gud na gud natukuran ba mo na ako ipa-repair dire dapita ning sakit ni Dire? siya o diha. Dire. Dire dapita. Diha. Dire. Marag maayo na ni ay. Dali ka ni maayo ang ani man. Tempa sa. Abot man ka diha sa hawak sa likod. Connection naman. Klaro man dari. Ikaw may manghilot ka. Ulot dili. ka lang ko glingon, kimaom gagawon sa kanang kuanon ra. Dili di. Sige. Ikaw may manghilot na ya. Okay. Okay. Tiba mo rin maglinsamot o sakit. Ning sakit na oy, unsa man nimo? Hilot niyo, tuwasan Hilot mo. ay naunsa man taong ka. Nya siya. Iana ang kamot mo. Sama na. Mabalance ka na siya, mawana dyan na ang lupiang. Op, natagak pa.
Di pa nawa. Anya? Okay na Ano ni na siya man. chance nga maayo. Ah, mao ba? Ya sa ato sang Ay, mura magbinuang na naimuhan na eh. Magbinuang na ginimuha. ano ang day Wala man ko buyag siguro iba mo kong tultog-tultugan. para maunggawas ng mga daotang espiritu kanang mga nang namuyo sa imong kalawasan nga mga bakterya. Kay mo para gud murag lahi dili man ni ko mo ang ako diri ipapisil naman nga naabot ang mga kanang hurim-hurim naman ayo si ay man na lang okay na naayo na naayo na asa Ay, mga kalimot altar ni mo ato sa diri. simbahan dito sa simbahan simbahan? largo. Oh, Ato na panagkot dito dito. Oh. Og Tanang colors kandila dagote. Sinulog dito. sige salamat Noy salamat Oh, salamat walay sapayan. Mga babae ka sa garan. Mas maayo ka nang magbutang ta dito karatola og kanang kita Ayaw. mga otog laki. Tay. Magpatambal mi, tay. Kinsa ka mong duha? Di, ang ako rang anak, tay. Ah, ngimo anak. Lingon sa may problema di ani. Ay kuan ra baha kanang nagbago na ra ba ko props. Kaso una kini akong gamiton. Oh. Ya kanang wala man murag kanang bati kay siya effect ba. Dili kay siya epektibo karon kay ang dila na akong gamiton. Oh, dili, anak, tay. Ang Mana? samad. Ay, kanang, kuan, tay. Lingkod. Oh, rin ako diri, tay. Ori. Magatang lang ko. Tara. Oh, nag-atang lang ka diri. Tama kayang, anak, tay. Dili uy. Namugoy. Unsa man di kuan tambalan ani niya? Ang sagot tambalan ni mo, day. Unsa tambalan nimo? akong bugan akong bugan Sure na mama. Ang buga niya mo tambalanan. Ah, murag maugid, tay. Ang buga na. Dila ra ba gamiton ako ra ba? Ah, ito, kung unsa man nga pamaagi sa imong pagtambal. Ya kanang mutan-aw ra ka. Kanang, pwede ra sa kog, gawas lang ko, tay. Oh. Kanang unsa man din problema ha di abi? Gagawas lang. Oh, kamo na Oo, pag-istorya. kami lang may istorya ha. Sure ka day. Buga nimo. Buga. Murag kinahanglan nato sugdan kay atong tan-awon di. Aman. Oh no. Di. Di na day. Murag. Tara day. ano man Bunem na. Di day, di magilbi day. dili alabon oh no nagubot mo na sa engkanto Di. Iba daday. Iba to ada sa hospital lay. Iya, ang manay tambal, tay. Oh, nung sa mga, tay. Ato sa hospital imong anak na dili na dire. Ano man? O, di ka magmanambalay ka diri. Manambal ko ng mga hilot, mga kanang mga Bisaya ra. Oh, Buni na day buni. oh, mo ganyan akong patambalan, tay. Kambuni sa kong anak. Dawat day. Di magsilbi. Ay, mo ito na lang, mi, tay. Ito na lang mo. Mga may batasan ganong kana may tatawagan dari mo.